atong ebanghelyo karong adlaw, nagisgot kabahin sa pagpadala ni Jesus sa iyang mga tinun-an tag tinagurha padulong sa misyon. Apan naa siya'y instruction para pud ni nato. Ayaw kamo pagdala og bisan unsa. Ngano kaha mga igsuon? Kay aron wala tay laing saligan ang Dios ra gyud. So igo ra gyud tang mohimo sa atong trabaho diha sa pagka-Kristiyano mga igsuon. Ug ang tanang grasya, panalangin, kusog, kaisog nga atong gikinahanglan, ang Dios na ang bahala ana. Dagang miduol nako, Padre, ang akong igsuon bisag unsa og tambag dili gyud maminaw, nagpabilin sa iyang garbo ug dili mo pasaylo. Padre, ang akong anak bisag unsa og tambag gahi gyud ulo. Padre, ang akong bana bisag unsaon akong tambag dili gyud mo usab sa iyang kinabuhi. Gikapoy na kaayo, Padre, lami na kayo isurrender. Mga igsuon ayaw ka stress kay dili nato trabaho ang muusab sa kasing-kasing sa tao, iya na sa Dios. Igo ratang mo tambag, iyahan na dayon ang ban. Munang human kami himo sa imong trabaho sa pagmaymay, pagtambag, itugyan sa Dios. Lord, kita kastanan akong paningkamot, ako siyang ihalad nimo Lord, ikaw na'y tiwas, ikaw na'y bahala niya Lord.